Good morning, ug maayong buntag kaninyong tanan. Aniya, nasad kami nga maningaw kaninyong tanan. O moban-uban sa among pagpangaon. So mga kabisaya, dila na to ginugayon pa kay kabalo excited sad kay mo sa among gimukbang ang seafood With lumpia o kanin nga mais sa mga Bisaya kinilaw. Kailan mo na kay o kinilaw bulinaw nayabo ang kinilaw. o kinilaw guso. So mga kabisaya, kabalo ko nga excited sad kay mo sa among gibuhat nga content ang mukbang nasad. So mga kabisaya, dili na to ginugayon pa in 3, 2, 1, let's go! Bisaya, muni Bisaya, Bisaya, kahit Bisaya. Kung gusto ka nga mo hamagala suwaye, ayaw lang kumpiyansa do kay Cebuano ne. Bisaya, muni Bisaya, Bisaya, garbong Bisaya. Suswa ka taga dito. I believe I can fly. Suswa ang tag-iya sa Toledo. Alang agad mga kabisaya oy, di gid mapungan. Kanina Ano to? Gusto. Lato. Binaw naman, binaw. Ah! Oh my God! Oh my God! May itom, murang negro. kuan sa kayo kay ang kuan kay nay mantika mong kahoy. Wala. Saan ka mo? Wala. Oh, ay mabinutan gyud mayo, feeling mo nga gani kagunta sa mutaw kayo. Right? Bolinaw. Oh, kaya pa ko makuha guys. Gusto. Para dyan pag wama ko pero... So mga kabisaya, Kena. sa katong gusto magpa-shoutout mga kabisaya, just comment lang mo dyan sa ubos para ma-shoutout mo sa mga video nga gihimo. Salamat sa sa kanunay nagsuporta sa mga video. Salamat kinyo talaga mga kabisaya. Advance day happy birthday sa akong anak si Bibi Crystal Jane A. Zamora. Adlaw Martes, Pizza City. O happy birthday diay sa mga nag-birthday karong adlaw. Happy birthday ngayong tanan. O enjoy mo sa inyong hikaon o paganda pud muna mo para di mo Ano ba ino? Oy, buka mo na no. Grabe ka. So mga kabisaya, ang among gigamit nga kutsara mga kabisaya. Nako nga kutsara kay ang mga on diri mga dagko magbaba ano. So mga kabisaya, usbo na ako. Once again, nagpasalamat na sad mi ug usab kaninyo sa inyong suporta ug pag-subscribe sa among YouTube channel. Ug sa katong wala pa naka-subscribe sa among YouTube channel ang Bisaya Vlog Official, just comment click. mo sa ubos niya, subscribe. So mga kabisaya, once again, salamat kaninyo sa suporta nga inyong ihatag sa mga ni-subscribe o katong mga ni-comment sa among YouTube channel. Sa katong gustong magpa-shoutout, just comment mo sa ubos para ma-shoutout mo na mo sa mo ang next video nga paghimuon ang more mukbang. So mga kabisaya, it's time to shoutout!
Bisaya, shoutout kayo sa mga wala kailan amo nga magpila-ila may kami ang Bisaya Vlog Official. Amo na i-shoutout ang Corimao Vibes. Shoutout ninyo. Late day, happy birthday sa akong baby Crystal Jane. May Happy 17. birthday to you. Happy birthday. Shoutout guys sa mga account dyan ni Motor Vlog Gerbs. Ang ilang YouTube channel. So mga kabisaya, don't forget Like. And share this video. And also subscribe to our YouTube channel ang Bisaya Vlog Official. Salamat mga kabisaya. Amping yapon kanunay and God bless. Happy Sunday mga kabisaya and bye-bye. Zero, baby, baby, you're my sun and moon. Girl, you're everything